karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Ano huwag ko kahibaw ini? Tungod kagipalayo ka sa imong inahan sa dihang nataw ka na. Pagkadaghan na yung tilaguan sa akong inahan. Lola Tinay, nganong daghan ka mong nahibawan sa nahitabo sa yuta sa banlot? Tungod kay unsa? Rodel! Kinsa ka? Ayaw, Rodel! Anak ko sa saop ni Don Castor Albor. Kinsa masada si Don Castor Albor? Mao ka na ang igsuon ni Lyra Albor, ang inahan ni Elmo. May uyuan si Lolo Elmo? Hain man siya karon. Patay na siya. Wa na ko makaabot pa niya. Si Senyora Laila na lang ang naabtan ko. Apan, nasultihan ko sa akong inahan nga may uyuan si Elmo. Mamaya na ta din ni Sabrina. Ay, Rodel! Ayaw kong biraha! Igo na ang ato na siren. Pero Rodel! Dili ka makalikay sa hamok sa mga katiguangan, Rodel. Lola! Dugo sa mga demonyo ang naglatay sa imong kaugatan. Gusto na! Dali na, Sabrina! Ay, Rodel! Ikaw ang mabayad sa imong mga katiguangan. Ikaw! Ilong! Manoy Carding? Naka sa kusina? Oh, dili. Unsa ka itong nabuak, Annalisa? Madam, ang mga karaang plato sa aparador nabuak. Oh, unsay nabuak? Oh, dili. Ang akong mga koleksyon ka ng mga platong nagpasad sa saog. Imposible nga mabuak ka na. Kung way tao nga nagpagawas ni Ana sa aparador, madam. Dili! Napil ang karaang mga plato nga kabilin pa sa akong inahan. Madam, may taong nakasuod din yung bihabwa ng mga plato ni mo. Kinsa man, kinsa, pangitaa! Carding! Ilmo! Hain ka mo! Tuwa pa sa lungsod si Manoy Carding, madam. Si Rodel! Hain si Rodel! Misulti na ko ni mo, madam, nga nagpa-doktor sila. Nganong nagpa-doktor man? Dili mahimong mumabdos si Sabrina! Tungod kinaghan siya kara sa dihang naligid siya sa sapa sa banlot, madam. Misunod ka na ko ang nakita ko daw tayong mga espiritu. Si Adela, ang bagong kasal, o guban pang mga mahimutang nga kalag sa nasunog din yung bahay. Unsa? Kun mao, mga daotang espiritu ang nagbuak niya ng ako mga plato. Dili, madam. O gano'n nakasiguro man ka? Tungod ang nagsudlanan sa sudan nga nawa. Ang tinuwang manok nga akong gipabilin para ni Padre Ramon. Oh. Madam, hinugasan na ang sudlanan. O wa kinidinis akong pagsaka dito sa imong kwarto. O kung sa may gusto ni mo palutawon ni Ana, Annalisa? Buti pa sabot. Dili kalago espiritu ang nabutang ni ini, madam. Tao ang nagbutang ini. O posible nga siya ang nanghagis. Si Padre Ramon? Dili, madam. Tinuod nga tao. Si Elmo? Ha? Si Elmo lang ang makahimo ni ini. Tungod kay nasuko si Elmo nako. Unsa? Panghitaa si Elmo o paatubangan ako. Lihok na! Ana akaribo ang katapusang dugo sa pagkadaotan, Rodel. Ilong lagi! Husto na, Lola. Husto na. Ikaw ang mabayad sa mga kriminal mong kaliwat.
ang sa kagahapon, pagabayran karon. Ilong na! Dali na, Sabrina. Umiyan na ta din. Rodel, unsa ba? Ayaw kong biraha! Madagma ko! Igo na nga itong haibawan. Hindi ako gusto mamatay pa sa iyang ipanulti. Rodel! Lo! Lo, Elmo? Lo, hain ka, Lo! Lo, Elmo! Huwag magit si Lolo dinis palibot sa bahay. Hain man ka siya. Si Manay Carding sab. Huwag pa sa mauli nga nangumpra. Imposible kayo. Nga si Lolo ang mibuak sa mga plato ni Madam. Nadugay na niyang giampingan. Lo! Lo, Elmo! Naunsa man ka, Rodel? Wa ko maunsa. Ngano nadali man kagbiya sa bahay sa tiguwang? Nasuko siya sa akong kaliwat. Mao nga, Mao nga unsa? ayaw dahil pagtuo kung unsa iyang sulti nimo. Unsa? O gano'n dili man kumutuo. Nga mitukma man sa gisulti ni Lolo Elmo ang tanan-tanan niyang gisulti. Rodel, si Lolo Elmo na mismo ang misulti nako. Sila ang unang tag-iya sa nasunog nga bahay sa pikas bungtod. Sila ug dili kamo. Gusto na! Rodel, di ka makadawan sa nahitabo sa imong pamilya? Di ka angay nga masuko. Wa kay labot sa ilang kadautan. Busa dili angay ka nga muriak og sama ana. Wa ka pa sa dihang nahitabo ang dakong krimen sa inyong pamilya. Dili ikaw ang nakaingon kung nganong kamo na ang tag-iya sa yuta sa banlot. Rodel, tanawa ko. Tanaw na ko. Bisan unsa pa kaitom ang sugilanon sa imong kaliwatan. Andam nila kong dawaton tungod kay nahibaw ko nga lahi kanila. Love, pagsuway lang kini sa kalikon sa tong gugma. Usa dili ta magpadaog. Nakalabang na ta sa unang hagit. Nakasal na ta ug way daot ang nahitabo nato. Dito lang noon ta nagpakasal sa syudad, pero igo na ni nga magmatuod nga way tunglo ka ng inyong dapit. Labi ng inyong bay. Please. Please, di ta mag-away tungod lang sa atong nahibawan sa nangagi. Please. Sige na. Mamauli na ta. Gabi na. Manglahos na lang ta sa bay. Madam, uwa na gyud makitis Lolo Elmo. Uwa siya din sa bahay. Uwa sab siya sa palibot. Wa ko'y sa. Madam. Wa ko'y sa, Annalisa. Oo. Oo, madam. Uwa kay sa. Pero, nganong ako man maoy mo bayad? Mubayad sa unsa, madam. Mubayad sa ilang sa. Kang kinsang sa. Nganong ako may mubayad sa ako mga kinikanan? Nganong ako man ang magpuyo sa kahadlok? Madam, mas maayo tingali nga mainom ka na lang siya mong tambal. Sila ang nakasa. Unya ako ang mag-antos. Tabagi ko, Annalisa. Oo, madam. Unsa may akong itatabang nimo? Tawga si Padre Ramon. Kinahalan nga maabog ang tanang demonyo nga niya sa akong panimay. Ha? Kanunay ko nila nga mukon. Dili ko nila papahuwayon. Naa sila sa akong huna-huna sukad pa sa una ug hangtod karon. Kalma lang, madam. Niyang imong tambal para mukalma ka, madam. Sige na, Annalisa. Tawagan na si Padre Ramon.
magtawag na lang tingali kog laing pari, Si madam. Padre Ramon ang akong gusto mo abog sa mga demonyo ni ining baya. Mao ka na ang iyang gisaan nako. Pero, uwa na si Padre Ramon, madam. Dili na siya makaanhi. Tungod kay patay na siya. Oh, patay? Kanus alam? Naanasab siya sa kalibog. Nalimot na sab siya nga patay na si Padre Ramon. Oh, si Padre Ramon na karon. Ni anak kita sa bahay, Rodel. May gawas si Mama. Ayaw siya sigsulti sa itong lakaw. Nga naman. Basta, ayaw sigsulti bahin sa among pamilyang kriminal. Rodel, May problema ba ka sa akong gisulti? naunsa man ka. Apektado gid ka sa imong nahibawan ngang imong apuhan ang... Husto na! Unsa man ni si Rodel? Nausab man. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!